naghinapos tanga panahon, igsuon kinahanglan kita mangandam sa atong kinabuhi ni kining kalibutan. Kay basig mo sira na ang kaluwasan. Si Jesus habig na mo balik, igsuon andam ka na ba sa pagsugat uban sa imong pamilya. Kinahanglan igsuon mangandamta sa atong pag-alagad. Adunay pagsulay, problema kalisdanan atong isugatan. Apan kang Kristo itugyan ang tanan, aron maangkon mong kadaugan. Si Jesus habig na mo balik, igsuon andam ka na ba sa pagsugat uban sa imong pamilya. Kinahanglan igsuon mangandamta ang atong kinabuhi. Hinulaman lang walay usangan na sayod kanus bawian. Kinahanglan gayud ato kining ampingan, kaing ni Jesus kita gipagkamatyan. Si Jesus hapit na mo balik, igsuon andam ka na ba sa pagsugat uban sa imong pamilya. Kinahanglan igsuon mangandamta, kinahanglan igsuon mangandamta, kinahanglan igsuon